There, still, it is good to say, mayong buntag. May karong adlaw, ang Diyos nagpabilin nga maayo umuloyon sa tuwa. Ani apit na karon nakita-kita dining bagong adlaw uban sa bagong kinabuhi nga atong naangkon niya. Hindi tungod kay kita ay pareha sa parisiyo nga butan, dili limbungan, dili imabayi, dili tikasan, kundili ang Diyos ay puno sa kaluoy. Puno sa kaluoy. O diyan na namin son sa atong panagtigong karon atong pasalamatan ng Ginoo nga kita karong adlaw aniya pa dining kalibutan nag-enjoy sa kinaiyahan nga mugna sa Ginoo. Pero ato pong hibaluan nga ginaingon nga life is not always a bed of roses. Kaya ato pong paghandaan ang mga butang nga maabot nga dili nato gusto pero wabot gud gana. Kahapon atong gipailuna si Melanie Inupia Galang nga to siyang katapusang yang lugar nga mga sementeryo. Si Melanie membro sa choir ni Gare SIPC ug sila ang nag-choir adlaw-adlaw sa atong misa ug naa din si Melanie adlaw-adlaw nag-choir. Wata kabaloon sa kung ang plano sa Ginoo nga inada na lang iyang kinabuhi, maugod ka na iyang destiny sa iyang kinabuhi. Kung wala ko masayop, ikaduwa ko siya nga member sa choir nga atong gimisahan ang una, kamo means choir, no? Nalagasan mo usa. So ako ang nakamisa sa inyong kasamahan, no? Yang karon doon na po sa grupo ni Gary ang pumanaw. So, gano'n ang kinabuhi. So, importante mong soon na adlaw-adlaw ang atong kinabuhi hikaymutan sa Dios. Kay ang atong pag-alis din sa kalibutan, Diyos lang ang nakakaalam. Doon na kita 62 days before Christmas. 62 days before Christmas. Starting today. From this day up to December 24, daghang kay mitabuan na sa atong kinabuhi. Daghang mga challenges, mga trials and difficulties. So atong paningaon nga kung moabot kini ang atong kinabuhi nagpabiling gikahimutan sa Dios. O ang gikahimutan sa Dios mauragot ang kinabuhing mapapsanod. Mapapsanod nga kanunay nagsandig sa Dios nga hindi iniiwan ang Dios, hindi giblame ang Dios sa pangitabo sa kinabuhi, nagpabiling mapapsanod o dawaton kung sa may moabot sa kinabuhi o magpadayon. Continue moving on sa atong adlaw ng kinabuhi o pagpuyo diha sa Kristohanong kinabuhi. Ilabi na karon din sa atong nasun mong igsoon. Alam kong uban nyo updated na atay bagong Omicron variant karon nga naanay local transmission XBB o XBC. Dagka mga region sa atong nasod nga nagkaroon ng local transmission ini bagong Omicron variant, XBB subvariant o XBC variant. 5 lang namatay niini. 81 ang kaso sa region 6 o region 11 and the rest 193 ang kaso sa XBB o XBC. Taas pa kayo atong biyahe papuntang
Misa de Gallo, atong holiday season, naapay atong tingkalalat. December 31, the President has declared that day special non-working day. So mataas ang atong weekend. Kay special non-working day ang 31. I-declare sa Presidente. Mao po na usa ka delikado. Kaya mga tao manggawas, punta simbahan o sa sementeryo. Mayigsoon, sabi sa Tagalog, sa akin ang awa, sa inyo ang gawa. Sa Diyos ang awa, sa inyo ang gawa. So, atong i-maintain pag-observe ang health standards or protocol. Kaya karon na bang panahon na nauso ang hilanat, sipon, pamaos. O niya, maingon sila, ay dala rin sa panahon. Dala rin sa panahon kasi dali nga pag-iba-iba ang weather. Promekson, Timali, na at local transmission, XBB o XBC, bagong variant sa Omicron. Busaya kong pasangindi ang panahon. Kung doon na mo'y mga sintomas, niabot ang 4 ka adlaw, pahiling na og doktor at do sa RHO, og maabot ang pila ka adlaw, diyan sa balay, kinalang ang tanan mag-face mask. Og dili na good magdistansya sa matag usa. Tungod kay kanang gibati ng pamawas karon nauso. Lagnat og sipon. Nauso karon. Ang ilang reason is dala daw sa panahon, sa weather. So now kami nga dili na to didmahon o maliitin kining ato mga bagong gibati karon nga sabi pa nila dala sa panahon. Remember na tay bagong variant o nagkaroon na ng local transmission, XBB o XBC nga Omicron variants. So kung kini son moabot sa itong kinabuhi, ang Diyos nagtawag yapon sa tuwa na magbiling mapapsanon. Dawaton noon sa may atong maabot sa atong kinabuhi o sa udangan sa kinabuhi o mabiling matinud-anon o ang atong pagturo sa Diyos analang gyapon. Ang Diyos na nakalam sa atong destiny. After nagawa natin ang lahat, sa Diyos na ang the rest ang bahala. So sa atong readings karon, dalawang virtues ang gi-highlights. Ang humility ug ang poverty. Kiningon sa unang pagbasa nga ang Diyos walang kinitigan, wala siyang favorites, wala siyang ang tanan ay pantay sa kanya. Pero in our real life son, ato po makita nga mura pog dili kayo mutukma kiningingon sa Bible. Gaya usan makinta ngano man ay dato, ano man ay pobre. Lalo na kung naay usa ka tawo nga matino, relihiyoso, responsable, unya kung sino pang mahirap o kani mga tao nga mga matino nakaranas pa ng dili mayon sa kinabuhi while other people matawag na itong do not mind God, do not respect fellow men, but they enjoy the good things. Maiksoon, kung makaabot ka ta ni ining puntuha, di ko na ito isangin sa Ginoo nga nganong ingon ini, Lord, murag damang kay paborito kani mga dato nya kani mga pobre nung ingon ini. Dili kagustuhan sa Dios nang inalamang ison mubalik na sa tuwa sa atong kinabuhi bilang tao. Many bad things happen in our life are our own making. Many bad things. Ang muabot lang
nga dili sa tuang kabubotong dili kaning mga natural calamities. Mao ni sa pero aside from this, many bad things are coming from our sinfulness, sa atong pagka makasasala. So kung kini ay makita nato, atong suyoron kining kubrador sa buhis. Siya ang gikahimutan sa Dios. Ni Paulo ang satisfied. Ni Paulo sa mga approve ang Diyos sa kanya. Sa Ebanghelyo sa Kristo naggamit og sambingay. Parisiyo ang kubrador sa buhis. Ang parisiyo isang tao nga matino, responsable, relihiyoso. Sa iyang pag-ampon niyo siya, Ginoo, ako dili ko libungan, dili ko himabayi, dili ko kawatan. Wala ko mga daotan mga dagko nga nahimo. Ga-observe ako sa precepts sa balaod. Ang tanan akong gihimo. Para bang iyang Ginoo nga you approve of my accomplishments of what I have been doing, the good that I've been doing. Dalas nga dili mayo ningon siya, dili ko parehas anang usa diha kanang kubrador sa buhis nga makasalanan. When he begins to compare himself to the other one nga makasalanan, diyan na nadismaya ang Diyos. Walay apan ang parisiyo. Naa na kaniya ang mga qualities. Usa lang. Lumagpak siya. In comparing himself, iyang gidaot ang usa. Nga hindi ako parehas ni anak kanang kubrador sa buhis. Then at the end of the parable, si Kristo ningon, it was the kubrador sa buhis who went home satisfied o gikahimutan sa Dios. Kahit si San Pablo mo igsoon, sa atong reading, he was dying. In this reading, he was dying. Niya, gisaysay ni San Pablo nga tukang Kristo ang iyang pangalagat. Pero murag, makita tang murag, may pagkahambog-hambog ning kining gibuhat ni San Pablo ay. Ngano pa man kailangan pa niyang idadlad sa Dios ang iyang accomplishments. Pero towards dying ningon siya, kining tanan akong nahimo tungod kay uban ka nako ang Ginoo ug siya ang hatag ka nako og kusog. So iya ding gi-acknowledge ang Dios, iyang gi-acknowledge ang tanan nga iyang naabot tungod kay ang Dios siya ang the source of everything. So mga igsoon, humility. Ang pagkamapapsanon, dili lang sabton nga to demean ourselves, to put down ourselves. It is nga whatever that comes to us, whether in success or in hindi maganda, we have to remain humble. When in success, let us not forget to thank and to acknowledge God. And in bad things, let us not point our finger to anybody, to anyone, even God, to blame what has happened. We must accept everything and continue hold on to God, clinging to God, and continue believing and trusting God. So mao ni gusto sa Ginoo nga wala tay bisag kinsay kapasanginlan sa atong kinabuhi, and that is a sign of poverty. In that kind of attitude, we have the so-called poor in spirit, poverty in spirit. Mao gani gingon sa atong readings, humility and poverty. Ang poverty is not material thing. It is not material poverty, but it is poverty in attitude, poor in spirit, nga continue accepting at the same time trustingly and believing in God. So unsay gihatag karon sa atong readings mo igsoon, importante kini sa atong kinabuhi. They are important in our spiritual life. Kay kaning duha, sila ay affront sa atong modern culture karon. Humility at poverty.
dili ni siya may uso sa atong panahon karon. Na wala kaning mga traditional values o mga spiritual virtues. Mao na nga kung having heard this mingsoon, ato kuning buhayin sa atong kinabuhi, kay mo ni magdala sa ato nga magsige kita move on despite experiencing the bad things, kay ang Dios mohuli pra mo fill in lang unsay atong dakong bakulang sa kinabuhi tungod kay nakita niya ang atong pagsalik o continuous sa paghigugma kaniya. Sa ngalan sa manuksan ng to Santo Minunindot ta, nagato kami sa Dios.